Magpaaso ta guys sa atong mga tanom. Kinahanglan gyud nga atong paaso-asuhan og asuning atong tanom guys para mawa ang mga insekto. Guys, hello guys, good morning. Anin time guys na ako sa akong luy sa balay. Sa akong mga tanaman guys, ato ang subayon guys kung unsay mga makita na to ani guys. Kinahanglan yun nga paaso-asuhan sab nato ang atong tanom. So aning time guys, humana ko aning pagpaaso. Magsuli-suli na po kung unsay diferensya ani guys. Kani guys, nalipay ko kay nilabong na to siya. Palmira. Sus digid lali magpa-atiman og tanom guys kay kailin-iling dita ni atong mga tanom. Kung kinahanglan na sila trinon, kuhaan ang iyang saha ato na gini sidyang kuhaan sama ani guys oh. Gikuha na nako ibabaw kay dahon na maggamot kay habog naman aron makapalit na pud ta guys. Aron sa ingon og doon na po imuhanjo nga paliton ato na pong ibaligya. Yung anak yun guys kung magnanom ta mo buhi tag puhunan medyo mahal-mahal pero makabawi ra po ta guys pilang adlaw kay kung makamaola mo jud ka ani mag transplant dali ra kaayo pod ang pagbalik sa puhunan ani. Sa una gud ani guys, mahal pa man ni kaay sa una sa panahon pandemya pero karon barato naman eh. Pangayoon na gani pwede na. Kini mga tanama guys, gikan jud ni sa Mindanao, ako jud ang giampingan. Natag to sa akong gisak-an dito sa Mindanao guys. Tambal ko na po to sidya. Kini mga pinaliwat yun ni guys oh, gipang sipak-sipak ni sidya kay aron mudaghan. Nagguba jud ko ani ko sa kakaang guys, ja ahong gi-obserbaran og makapatubo ba ta. Mao na nga nagdaghan dito sidya. Dili lalim guys ang akong giagian oh. Tulay nga gamay, adto pug mabuwasot ta. Kani pod guys, amo to sa nganan tanan mana. Murag upat na ni kabuok 5. Duha ani guys murag naigo sa bawod og nabuhi baga to ato malabyan ron. Lipay kay ko guys og bisag yun aning di arkos baybay na gihapon ko itanom. Kay kining hilig gyud mga tanom-tanom guys, bisag ana na lang sa kaang malipay na ta. Diyan na lang gibutan ko si babos kanipaan guys kay og aras ubos lagi adto magbaod mao na nga nang sitwasyon. Adto na po ko kapayas guys ako ani siyang gitapon ambot umubunga baka ani sidya. No di man intan og init nara mas landong no aslugbi. Mao ni siya guys ang atubang sa balay nga daghan kaayong tanaman unta pero na upaw. Kay kahatungod sa dagkong bawod guys tagsari nakalahutay ani oh. Pero ang queen of the night ako din bisaka sa ibabaw pati ani guys oh minus na kaayo og dahon ang mga tanaman ni ini kay abtong gihapon ni siya og binuga sa bawod guys. Ang hangin magdagparat mo nang makuan gihapon bisag dili sa matapos sa bawod na gihapon siya epekto sa habagat kay ang hangin gadamag asin. Ano siya guys?
Bisag habagat guys, nakabuwak ni hapon na ako ang Queen of the Night guys. Ana na putas pikas luyo nga bahin guys sa may kilid na podka. Ato na pong tanahon guys. Kani siya guys pandan. Ako na po ning gipadaghan guys kay basig mamatay tungkol sa yuta abtun og bawod man ang ako na po siyang gipadaghan. Ang gisidling ani guys. O ingon man gasidling pod ko guys og kana bitang talian plants man kini. Tutuingan na mo aning tanaman na sa. Di man tanaman guys. Kuan gyud ni siya utanon. Mahimo ni siyang salad guys kung ganahan ka sa laro nimo to. Ubin imong utanon para sa alugbatis o nindot kay ni siya guys. Mas bahoan pa ang alugbati kay ini pustulain. Pustulain dengan ani namos Mindanao. Mo ni pustulain guys, mo ni akong daghanon og tanom kay ipulin ako sa alugbati. Kay dili man siya lanto, alugbati kay lanto man. Og sa ibabaw nga bahin guys, diw na putay tanaman. Abot on sa ingan ang tanamana guys. Wa ko ka subay ani. Unsa nga tanuman ni mga kalabo. Bisag tuod di ako sa dapos dagat guys, di gyapon ta mawa og tanom. So guys, mao ra gyud ni akong ipakita ninyo guys sa akong mga tanom. Og dahang salamat sa inyong pagsilip guys. Og ako moingon bye-bye. Kid guys,